Kap, Ay, kuan ba ka nang naunsa man akong bilan akong tubig nang bali man pagkadakuha. ha? Masa may labot na ako, ana? Kaya puno natural nimo gyud ko mo reklamo kap. Ikaw bi kapitan, nga ano man ning dako man kini balaran akong tubig. Kay maman, ako ba rin tigreading ano yung tubig? Baya asa man ay ko mo reklamo kap anang barangay Tanod? Kaya dito nakadritso sa munisipyo ana mo reklamo. Mama mo ito pa mo kong munisipyo kap nga naamang ka. Lan tawag na akong tubig oh, baling pagkadakuha kay uminto kap. Maman, pila man din mo balaryag tubig? Naulan tawa oh, usa ka libog 300 kapen, baling dako kay uminto. Pila man din bill nimo ato niaging bulan? Ang saon sa mas kurente? Ay naman, tubig man ka na itong giskutan, di makakurente. Ama lagi ne. Oh, kanang bill nako usa ka libog 300 kapen nya kato ni aging bulan baya. Usa gagatos rubian nako ang balayran. Ah, bali na kuha guminto ana, Roy. Mao binang hinduol ko nimo kay ngano ning dako kaayo. Ah, walay klaro ning taga-munisipyo. Maswa po kay klaro kap. Oh, maman, abot naman po na ako. Mama ko naman yung way klaro ana. Dili kay iyo sa man igor di ka magtangahan lingkod-lingkod wa kay plano i-report ni hatong munisipyo ug ngano ning dako kay kukumento ning balayran nakong tubig. Ay naman, di binagay na akong problema. Aso lugar wa kay pulos ng pagkakapitan, problema sa komunidad wa kay planong musulbad. Ah, basin siguro dagan lagi kang gigamitag tubig karong bulana mo nang nitaas na imong bill. Adi biya kap, baya po noon wa bay pag-usog na ko pagamit na akong tubig. Kanira yung bill mo inausab. Nala, ari na imong bill kaya ko imuat wa munisipyo kaya ron masulban imong problema. Wow, naraman day na kap oh. Nya, unsa may pangalan na eh? Baya, wa ka kailan ako kap. Oh, sorry, kay nakalimot ko. Sa may ngalan nimo? Baya po noon ka kap. Dan Esquerdo. Oh, Dan Esquerdo. Nala, mo ari sa kuhare kay ako atong taga munisipyo ug makuan ba? Ay, tesa pa. Nabayaran na ba po nimo ning bila or wala pa? Nabayaran naghapon kap. Oh, nabayaran naman di nimo ning anong kanon pa magkahing reklamo? Dili kay dito ko gikan hing bayad ko, mao lagi na ako gi-report ngano dako kay ko balayran ang ilang ingon mao na gyud kuno na. Wagi klaro ning taga munisipyo. Nahari ako ato ning taga munisipyo ato kay ako ni reklamo. Kinahanglan gyud gi-report na kap, kinahanglan gyud ko refund ana. Ayo. Ayo. Oy, si ato. Ay, ikaw tong si Kuan? Si Dan Esquerdo? Oh, mama dito sir. Ah, taga Water District di ko, sir. Mama dito sir. Ang namang ko request dito nga nangayo kuno ka og refund sa bill sa tubig nga imong gibayaran karong bulana. Oo, tuod. Kuan sa mao lagi ni sir kanang ako maog tubig supposedly gamay unta pero hindi ko pag maayo karon. Ang request ana si kapitan nga layon ko. Ah, mao lagi. So ang imong nabayaran is 1,300. Pero sayop ni siya. Ang imo ra jung bayranan is 150. So naa kay refundable nga 1,150. Mao lagi na sir mo na ako gika problemahan gyud. So 1,500 mahibalik na siya karon din sir. Oh, mabalik dayon na. Sa no sir. Unsa man it sir? Tubig. Lagi para sa no. Unsa man ning tubig? Refund nimo, sir. Unsa? Unsa refund? Sa pagkakaroon man gud, sir, nahotdan og funding ang